Maayong Pasko mga igsoon. December 25, 7:30 in the morning. I am driving right now in Iscario Street, Cebu City. Padung ko sa Mandawi City mga igsoon. Kay mukuha ko sa akong bisti, mga sanina sa kuang bata kong misis, o makatod kong tubig na to para panghugas. Merry Christmas to all of you mga kaigsonan ko, ilabi na sa mga sugpuanon o tanang bisdak. Mayo kayo ang tempo sa panahon mga igsoon. Makita na to dari sa tuko, doon ay taas yapon nga linya aron nga makapatubig sa gasoline station dari sa Iscario Street. Doon ay Petron station, doon ay linya nga taas nga igsoon. In fact, kaninang sayo sa kabuntagon mga alas 4 kadlawon, nagjogging ko. Doon na uban nga nakapila na aron lang makauna sa pagpatubil. Days are better now compared to the day after Typhoon Rai hit Cebu. Karon doon na daghang parte sa Cebu nga naibalik na ang ilang ilahang kuryente. Bot pasabot, doon na ubang gas stations and water refilling stations mga igsoon nga running na using beko. So di na sila magkinahanglan og genset aron nga maka-operate. Alright, we are here in Gordo. Padong kita sa ubos atos may Jollibee ato talikok. Mahimo pod nga arita sa Ayala agi mga igsoon. Isuri siya tamo sa kulon sa mainyong gusto mga igsoon. Anyways, nalipay ko mga igsoon nga daghan na ang mga barangays or mga places here in Cebu City nga doon na kuryente. Bot pasabot nga ubay-ubay na sa to ang mga kaigsuonan ang nagpasko nga adunay kahayag silang panimay. Although kami sa Mandawi mga igsoon, kay Mandawi man ang akong bay, nagpabilin paghihapon may nga way tubig, way kuryente, way internet. In taon, ang uban ako mga silingan kadto, nanimaho na in taon gumikan kay lisod pangitaon ang tubig pangkaligo. Ubay-ubay na sa ato ang mga kadalanan mga igsoon ang na-clear na. Apan na makita paghihapon nato nga doon ay daghang mga debris nga gipadaplin nga nangapalit. Ari sa tuo mao kini siya ang murag distribution center sa Beko. Makita nimo ang daghang kayong poste nga metal post, dili katong concrete. Doon na may concrete post, katong reinforced concrete. Doon ay kabilyas sa ilaw. Doon ay mga metal. Nakita na ko dito nga mga electric post nga ilang iandam aron i-deliver sa mga lugar nga
nakaangkon tawon og damage sa ilahang mga poste sa kuryente. So mao katoy replacement mga igsoon. So in fairness sa Veco, makita ngayon nato ang left and right, here and there nga aptikay nga repair nga serbisyo alang sa mga katawhan, sa ilang mga konsumidor. Right now mga igsoon, nakakita sa Mabolo driving towards Mandaue City. Kibo mo mga igsoon nga kung naa mo diri, makita gyud ninyo nga halos tanang buildings nakaangkon gyud o damage. Ang uban milupad na nga top, ang uban nangabuak ang ilahang glass windows, glass panels. Ang uban pod nakaangkon pod og kanang nangabukto ang ilahang mga wirings, ang ilahang mga signages nangahog, nangatagak in town gumikan sa kakusog ni Odette Mukiay. Makita pa kaya po na to sa kadalanan mga igsoon nga doon na pa'y kada po do, traffic light mga kaigsuonan nangagusbat in town. So dako-dako jud ning repair ang may tabo sa mga traffic lights nato, di lang sa Cebu City hasta sa ubang mga syudad na doon ay mga traffic lights, susama sa Talisay, Lapu-Lapu, Mandaue. Gahapon mga igsoon, nasayod man ang uban. Kaninyo nga miadto ko sa Cordova. Dito gyud ako sa ko ang mga mata, nakita ko gayud ang kadaot na gihatag ni Bagyong Odette sa Lapu-Lapu. Ang kanang MEPS mga igsoon, Mactan Economic Processing Zone Authority, haskang guba. Dunay uban mga igsoon no nga grabe yun ang kaguba, total wreck. Bot pasabot nga ang ilahang mga libuhan nga trabahante, workers di gyud in town makasod. Og may resulta ka na siya mga kaigsuonan ko nga ang kumpanya way sigurado nga mag-downsize gyud na sa ilahang workforce. Doon ay uban nga siguro wa gyud takibaw ba gumikan kay dako kay alkansi ang dako kay danyos. Wa gyud takibaw nga ang tagiya sa maong mga kumpanya mo downsize ina sa ilahang workforce o sa ilahang mga trabahante. Alright. Subang dako mga igsoon, approaching Tipolo. Believe sab ko no sa ato ang kaliwat mga bisdak, mga Pilipinhon, abtik gayud kita sa pagbangon mga igsoon. Makita nato taliwa sa katalagman nga giatubang o pag-uhay ra ang pandemya mikalma. Wa pa kita kibaw o kanis Omicron mukiat po ning apil. Makakita kita sa to mga igsoon nga magtinabangay. Adunay mga pipila nga mga malditohon, mapahimuslanon. Apan di na to na siya tagdon mga igsoon. Gumikan kay kinsa man na sila nga ato ang taga-atensyon. Total mga igsoon, wa may daotang elemento nga
di mahalin. Abot yun ang panahon nga halin gina. Ilabi na kung iba'y wantikwa na sila, ay komedya na mga igsoon na, pero mo lagi na nakaapan mga igsoon kay taliwa sa kalisod mga igsoon. Doon na kita yung mga kaigsuonan nga mudangop yun sa di maayong buhat. Shout out to all our bisdak in Saudi Arabia. Nakadawat akong comment natong miaging adlaw. Taon ang uban sa to ang mga igsoon diha sa Saudi Arabia nagpulong-pulong o kasinabot nga magpadaog hinabang sa naigo sa Bagyong Odette sa ilahang mga fellow Subuanons nga naa nga rin. Thank you kayo ninyo. O sa uban pang buot mo paabot sa ilahang tabang, pangita kamo og mga legit nga mga NGO o mga organizations nga siguraduhon yun nga ang inyohang gipada nga tabang makaabot yun sa nagkinahanglan. Alright. Ang kanay bitang Tuyuko Inn o kanang J Center Mall ay dako yun kayo og damage mga igsoon. Kunya anang tungura nga nahitabo ang bagyo, doon na pigi nahitabong sunog sa usa ka floor diya dapit sa kanang may Gold's Gym. Ni aso pag yun ka na mga igsoon, paita. Usapod sa ako ang kagulan mga igsoon ang kanibang mga karaan na kaya natong mga kahoy sa ato ang mga kilid sa kadalanan o mga island sa kadalanan ay nangabali gid taon. Ang uban na mga igsoon no naanain taon sa sobra sa gatos katuig, gatos katuig, lubas na yung taon kayo. I hope nga ang kanang mga kahoy mapadong ka na sa mga insaktong projects sa gobyerno, ilabi na mong government property ka na, kung di ka na ugumon sa mga bukaya nga mapahimuslanon lambaw nga makas hindi lang ang tagadahan ni Pasko na magkaroon. So maglipay kita. Ang hinaot lang ko nga ayewon pag gamit ang katong mga kahoy nga nangatumba, labi na itong mga hardwood, nara, mahogani, uban pa. Okay, we are in MC Briones Street, Magikay, Mandaue City. Grabe gid ang nangagusbat ko sa Mandaue mga igsoon. Kita ninyo ng ibabaw anang Mitsubishi. Nakita na yung taon ng mga stock nila nga mga auto. Kanipon dali sa tuwo kaning Destrong motorcycle store. Nabuka ka na siya, tabunan na lang nila og plywood. Kanipong worldwide dito sa natibok yan nga roof kanang atop nila mga igsoon. Malusno ka na mga igsoon. O I don't know mga igsoon o napadapli nila ilang mga stocks iuwan na ba kusog gabi. Doon ako yung nahibawan nga bugasan mga igsoon nga libuhan kasako sa bugas ang nabasa o buwan na yung taon mapahimusli. Ato nang pagitabogin sa bagyo no? Suspaita huwag bagyo kuno naon gikan pa sa pandemic nga igsoon ubay-ubay sa atong mga kaigsuonan negosyante
dako taon kayo og alkansi. Bakdot mga igsoon atong mga kaigsoon ng negosyante. Mao na nga kita nga mga workers, empleyado, magsinabtan na yun lang, pangay-angay lang, abot-abot lang sa media-media mga igsoon. City Hardware, dako po kaguspat mga igsoon. Ang ako ang amahan mga igsoon, pure good nga supuanon. Diya nagdako sa Hakusalim o Mabulong. Akong inahan taga Mindanao. Mindanao Sikihor. Bisaya yun. Kayo mi kay matag side mama o papa mga igsoon, Bisaya yung nako. Ang mama taga Cagayan, apan ang iyahang amahan silbi akong apuhan taga Sikihor, Bulanon o kaliwat mo. Apan ang ako ang father pure Subuanon. Insular Square, ako po kayong damage mga igsoon. Ako po kayong damage. Hindi nila makita kaya na-clear naman. There is sa Basak Mandawi mga igsoon, doon kita'y nakita nga down nga mga gasoline stations, lumigan sa kakusog sa hangin ang ilahang atop sa idea yun sa ilahang mga refilling machines na nga tumbak. Kini sa akong tuo, pagin taong ka-open nga gusbat na kaning otogas, damage mo, wala ka-operate. Anyways, dili na kayo visible mga igsoon, no? Kay tungod na-clear naman. Panatog yung pagkabuntag anang DCCT December 17, sus makailak ka sa makailak ka mga igsoon, tanaw ka sa nanlupad, nga buspat, nga damage ng mga propiedad, mga tao, itsuras mga tao nga nagpanik taon mo, asa makakuha kung tubig mainom, tubig pangkaligo, asa makakitag cash, asa maka-charge, asa maka-communicate nga andun na sila signal, kakontak sila ang mga kapalintihan, mga kadugog sa ubang lugar aron makapangayong inabak. Pait kayo mga igsoon ang di ra hinoon, di ra man kita diri sa Cebu. Basta sa mga refill wag yun, total wreck ang refill gas station mga igsoon. Diya refilling station, mineral water sukad day 1 hangtod karon, grabe gyud linya mga igsoon, linya mga igsoon. Alright, muhunong ko nga rin mga igsoon kay mapalit ko og kining kaon sa kong iro. Anyways, again, Merry Christmas to all of you, and I would like to take this opportunity mga igsoon nga magpasalamat kaninyo sa milabay sobra sa tuig sukad nga namugna kini ang Cebuano 123 nga channel. Ubay-ubay kaninyo ang mipadangat yun og solido nga suporta, way bugtok og buas na love and support. Thank you so much mga igsoon, from the bottom of my heart. Maayo ang makahatag og maayo nga pangita kanatong tanan karon kita tanan
makabangon mga igsoon. Kay di gyud lalim ang atong giagian sa milabay nga duha ka tuig. Again, from the bottom of my heart, wishing you Merry Christmas and a Happy New Year. This might be all that I know. Think it's okay. I've got a long way to grow. At my own pace. Go the long way. No one taught me how to walk, but I figured it out fine.